Hoy, gising. Familiar mo ana nga panawagan? Diyaman to'y program sa TV kaniadto hasta sa radyo gani, hoy, gising. Early morning program sa TV o sa radyo. Ang tuyo adto mga panawagan to, panawagan sa mga anaa sa katungdanan ba, anaa sa otoridad nga dili magpabaya sa ilahang katungdanan, di ba? Dili magtinapulan, dili katulgan lang ang ilahang mga trabaho o mga katungdanan. Maupod ni ang mensahe. Mao ni ang mensahe sa ato ang Ginoong Jesucristo alang kanato karon. Hoy, gising. Tungod kay mahimong nagpabaya lang ta sa ato ang katungdanan isip Kristohanon, di ba? Kinahanglan pukawon ang ato ang kasing-kasing. Kinahanglan pahinomduman ta. Kay mahitabo nga ang ato ang tanan nga panahon na ana lang sa mga butang sa kalibutan, mga concerns nga kalibutanon. Mahimor bang Tinoo, di ba? O kung ang atong huna-huna anaa na lang sa mga butang kalibutanon, mapabayaan nato ang ato ang katungdanan isip Kristohanon. Mga tao man tinuod ta, tao ramanggod na ay mga panginahanglan nga tawhanon, mga panginahanglan nga kalibutanon. Tinuod na, tao ta. Apan dili man lang po ta simple nga tao ba? Kita po, mga anak gud ta sa Dios, di ba? Di ba mga anak man ta sa Dios? Si Pastor Kibuloy mo claim nga siya mao ang chosen son of God. But we can also claim the same kay kita pod mga anak sa Dios. So isip mga anak sa Dios, dili man lang tadi ay simple nga tao. Mga anak man ta sa Dios, naatay claim sa luna dito sa gingharian sa langit. O naatay katungdanan isip mga anak sa Dios, di ba? So kinahanglan tagaan nato og pagtagad ang atong katungdanan isip mga anak sa Dios. Trabahoan gyud nato ang langit. Ato gyud ng pangandaman ug mao ni ang panawagan, mao ni ang panawagan mensahe alang kanato diha sa ebanghelyo karon. Gising, pagmata. Kay nakita siguro sa Ginoo nga nagkulang ta. Wala tay pagpakabana sa mga katungdanan nato isip Kristohanon, di ba? Ug mao kana nga kinahanglan nga pukawon ang atong kasing-kasing. Kanang pagpukaw sa kasing-kasing nagpasabot kana nga atong puy-an ang mga pagtulon-an ni Kristo. Nagpasabot ka na nga ato ang buhaton, ang atong mga tulumanon isip Kristohanon.
tumanon, buhaton, ang mga katungdanan, uban na ang gugma sa Dios. So sa ako nang giingon, ato ang mao ni ang mensahe para sa ato kinahanglan magmatata. Kay anytime, muatubang kita sa atong magbubuhat, muabot ka ng panahon nga muatubang kita sa atong magbubuhat, wala ta masayod kanos o mao ka na kinahanglan nga pangandaman sa tanang panahon. Lord, andama ang akong kasing-kasing sa imong ikaduhang pagbalik. Itugot nga mahigugma ako kanimo, ug ikaw lamang sa akong pagbuhat, sa akong mga katungdanan, mga kaakuhan, adlaw-adlaw. Amen.